Way to Holy Mountain. Our starting point is here in Barangay Olo. Okay. Let's go! Kung ikan ka sa Siquijor, imo lang subayan ang National Highway padulong Lorena. Mabuta ka sa Lorena proper, dire leho na ka straight. Tips ni ay kung biyahe mo dire sa Siquijor, kinahanglan mag-helmet kay stricto kay dire para pulis atong safety. Ayun. Abot sa na crossing, turn right takbog ka. Okay. Padulong ratas, Bintangan. After gikan mo sa Lorena proper, padulong ra mo diri is kuan. Pa left. El Paraiso. Dili pa may diri taman. Magi pa may rough road here. Okay. Kung gikan mo dito sa crossing, sige lang mo pa right. Right na lang mo permanente. So magi pa mo rough road. Here we go. Wala ko ga-expect nga kabatuan gina kay siya. Maluoy ka sa among likid. Taon gamay kayo among likid. Sama sa kagamay sa gasakay. My God. Para sa mga muanhe, naiplano nga muanhe. Dala mo ka ng dako nga motor. Anang habog. Kay aga. Grabe ka rough road, bye. Oh, look at the view. Hapit na good guro ni, hapit na good. Okay. Mana guro ni ang ilang giingon nga purok. Yes, marag dool na guno ni. Dire pa ingon kal. Sige, salamat. Sayop may nasayop. Sorry guys. Bawala di ay. Delikado to. Nagliko na ako ganina, niliko sila. Nagliko na ako sa left, niliko po. Delikado ni. Ayaw ako kasunod sa likod. Dada is so grabe. Matter. Oh my God. Excuse me, boss. You have a text Delikado message. na tani. Nauna na. Magsunod na to. Naguna na. My God. Dun. Tora, tora. Okay. Oh my God. Tarong pa. Tarong dalan.
based akong nahibalaan, kuan daw na siya kanang usa ka Madre Farm Canada nga nagdamgo gid siya nga kuan kanang gusto siya nga mabutangan siya og cross there is kuan mountain tungod sa mga iyang mga amigo dayon tungod sa mga tabang sa mga tao for 6 months nga nagtrabaho sila for free na siya natukod yun nila ning cross. So salamat kayo, praise God. Amen. Holy mountain. Abot na gud mi. Grabe ka struggle pero kira worth it. Nice ang view. Holy kayong place. Para mo dere, nahalan dala mo kandila para madagkot and pray. Okay. Nauli ra gid mi nagabihan gid in tawon. Salamat ra gid mi nga wa gid mi naplatan in tawon mara gid namong ginaampo. Salamat gid. Thank you.